Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laure Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 8 verse 35 hangtod sa 37. Ang giingon dinhi, "Kinsa ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kagulanan ba o kasakit o paglutos o kagutom o pagkahubo o kakuyaw o espada? Sama sa nahasulat, alang sa inyong kaayuhan, ginapatay kami sa tibuok adlaw, giisip kami ingon nga mga karnero nga ihawunon. Dili, niining tanan labaw pa kita sa mga mananakop pinaagi kaniya nga nahigugma kanato." May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niadtong miaging mga semana, mga kaigsuonan, gipakita ni Apostle Paul ang mga kasagarang hagit nga giatubang kanato isip nga mga Kristohanon. Ug nangutana si Apostle Paul, aduna bay makapasumangil kanato? Aduna bay makaakusa kanato atubangan sa Ginoo? Aduna pa bay makahukom kanato? Ug atong nakita niadtong miaging mga semana nga wala na gayod. Ang verse 35 hangtod sa verse 37 sa atong teksto niining taknaa sa atong pagpadayon sa sulat ni Apostle Paul, mga kaigsuonan, gihisgutan ni Apostle Paul ang pinakakatapusang hagit sa doctrine of final perseverance of the saints, sa doktrina nga ang mga Kristohanon, tinuod nga Kristohanon, magpadayon gayod hangtod sa atong kamatayon ug hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa verse 38 hangtod sa 39 nga mo'y atong pamalandungan karong sunod semana, gihatag ni Apostle Paul ang summary sa kinatibuk-an niyang argumento sa tibuok Romans chapter 8, and this is directly connected to the first verse of chapter 8 nga nag-ingon nga dili na kita hinukman, kita nga mga ana-ana diha sa atong Ginoong Hesukristo. So ang tema sa tibuok Romans chapter 8, mga kaigsuonan, is assurance or kasiguraduhan. The final certainty nga ang mga pinili nga mga katawhan sa Ginoo makaabot gayod ngadto sa langit, makaabot gayod sa atong final nga condition sa glorification or paghimaya. So ang pangutana, unsa man ang pinakakatapusang hagit nga kinahanglan natong atubangon? Ang pinakakatapusang hagit nga kinahanglan natong atubangon mao ang posibilidad nga basin og mahulog kita. Ang atong kapakiyasan ba, mga kaigsuonan, mao ang makapaluya sa gahom sa Dios ug sa gugma sa Dios ngari kanato? Gi-explore karon ni Apostle Paul ang argumento gikan sa atong bahin. What if kung mahulog kita, mga kaigsuonan? Unsay mahitabo kanato kung pananglitan nga mapakyas kita, kung mahulog kita? What if human sa mga pagsulay, human sa mga kasakit ug mga pag-antos nga atong masinatian, mahimulag kita gikan sa gugma ni Kristo? So, ang verse 35 hangtod sa verse 37 mao kini ang mga hagit nga gihisgutan ni Apostle Paul nga basin og pinaagi niini nga mga hagit, mahimulag kita gikan sa gugma sa Ginoo. Ato kining isa-isahon og pamalandong unya, mga kaigsuonan, sa atong pagpadayon. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, ang mga puwersa, ang mga gahom nga mo'y hinungdan nga basin og mahagba kita ug mapalayo kita sa Ginoo. Ikaduha, ang gugma ni Kristo nga mao ang magtipig kanato nga dili gayud kita mahagba ug dili kita mapalayo gikan sa Ginoo. Hinaot nga tabangan kita sa Balaang Espiritu sa atong pagpadayon sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. The hostile forces that might cause us to stumble and fall away. Unsa man kini nga mga puwersa nga ginagamit kanunay ni Satanas aron kita mahagba ug aron kita mapalayo gikan sa Ginoo? Well, gihisgutan ni Pablo gikan sa verse 35 hangtod sa verse 37 kini nga mga hagit. Ang una nga gihisgutan ni Pablo dinhi mao ang tribulation. Ang mga pag-antos, ang mga kasakit. Kining pulong nga tribulation, ang idea niini, mga kaigsunan, kining mura og naipit kaayo ikaw gumikan sa tumang kabugaton sa kinabuhi. Kay tinuod man gyud, mga kaigsunan, kita dinhi sa kalibutan isip mga Kristohanon, makasinati gayud kita og mga pressure, makasinati gayud kita og mga kalisod nga mura kita og gisulod sa hudno, gisulod sa pugon. Kini nga mga hagit ug mga kasakit, mga kaigsuonan, mao kini ang makapalayo sa mini nga magtotoo gikan sa Dios. Ang dili tinuod nga Kristohanon mutalikod gayud gikan kang Kristo kung makasinati na og mga pagsulay ug kalisod sa kinabuhi. Ikaduha nga gihisgutan ni Pablo dinhi mao ang distress. Unsa man kining distress sa Bisaya, mga kaigsunan? Mga kagulanan, mga kasakit. Ang idea niini, kining mura og napriso ka or nalit-ag ka sa usa ka sitwasyon nga murag dili na gayud ikaw makaikyas. Ang kinabuhi nato puno niining mga butanga. Perhaps galisod ikaw sa imong trabaho, perhaps dunay mga problema sa imong kaminyoon, or basin bakaha nagapos ka sa daghan kaayong mga concerns niining kalibutana nga murag dili na ikaw makaikyas. Ang ikatulong hagit nga gihisgutan ni Apostle Paul niining atong teksto, mga kaigsunan, mao ang persecution o paglutos. Well, self-explanatory kini. Pag-antos kini nga nasinatian sa tanang mga Kristohanon gumikan kay ang kalibutan nga nagdumot kang Kristo, nagdumot usab sa mga katawhan sa Dios. Aduna gayoy mga kusog kaayo nga mga paglutos nga naghatag kanato og pisikal nga mga pag-antos, nga naghatag usab kanato og pag-antos sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ug sumala sa atong nakita sa verse 17 hangtod sa 18, kini nga pag-antos, mga kaigsunan, masinatian gayod sa tanang mga katawhan sa Dios. Apan kini nga mga pag-antos naghatag usab kanato og paglaom sa umaabot gumikan kay gipasabot ni Apostle Paul kanato nga ang atong mga pag-antos niining kalibutana wala ra gayod kakumingking sa himaya nga nagpaabot kanato sa umaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Karon, ang pag-antos, mga kaigsuonan, mao kini hinungdan nga ang mini nga magtotoo mutalikod gayod gikan sa Ginoo. Mubiya siya gikan sa Ginoo. Apan alang sa mga tinuod nga magtotoo, kining mga pag-antos ug pagsulay mo hinuon ang gigamit sa Ginoo aron kita mahimong lig-on, aron kita muyango pagayod og duro kaniya, aron kita musali gayod sa atong buhi nga Dios. Kay sa tinuod lang, ang mga katawhan sa Dios mahimo gayod kaayong lig-on kung makasinati kini og mga pag-antos ug pagsulay gumikan kay ang ilang pagtuo ma-exercise. Ang giingon sa John chapter 16 verse 33, ang giingon dinhi, "Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan." O di ba? Klaro kaayo sa nga tanan, mga kaigsunan, nga gisaad na gayod sa Ginoo, gitagna na nga kita makasinati gayod og mga pag-antos ug paglutos niining kalibutana. Usa kini kailhanan nga ikaw tinuod gayud nga Kristohanon. Kay kung dili ikaw tinuod nga Kristohanon, pasagdahan man ka ni Satanas. Dili jud ka hilabtan ni Satanas. Pasagdahan ra pud ikaw sa kalibutan. Apan kung tinuod ikaw nga Kristohanon, masinatian gayud nato ang nagkalain-lain nga mga pagsulay niining kalibutana. Ang ikaupat nga hagit nga gihisgutan ni Pablo sa atong bersikulo mao ang kagutom, famine sa English. Daghan sa atong mga kababayan nga mga Pilipino ang nakasinati og kagutom, ug ang kalibutan during the time of Jesus Christ nakasinati gayud kanunay og kagutom, hulaw, mga kaigsunan. Ug hangtod karon daghang mga lugar dinhi sa kalibutan nga nakasinati gayud og kagutom, labi na sa Africa, labi na usab sa China, sa India, mga silingan nato nga mga nasod nga halos wala nay gipangkaon ang mga tawo. And this is a very terrible trial, pero ang Ginoo nagsaad nga bisan pa sa taliwala sa kagutom, dili kita niya pasagdahan. Matinud-anon siya nga mo-sustain kanato. Ang ikalima nga hagit nga gihisgutan ni Pablo mao ang pagkahubo, kining wala na kitay gisulob nga bisti. Ang buot ipasabot niini, tumang kalisod gayud kaayo sa nga tanan. Now diha kang Kristo iya kitang giingnan nga dili kuno nato i-focus ang atong atensyon sa mga butang niining kalibutana, kung unsa ang atong kanon, kung unsa ang atong isulob, gumikan kay matinud-anon ang Ginoo nga mutagbo sa tanan natong gikinahanglan sumala sa iyang kabubuton. Ang giingon sa Matthew chapter 6 verse 31 hangtod sa 33, ang giingon dinhi: "Busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon o imnon o ibisti. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong Amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, unahan ninyo ang pagpangita sa gingharian sa Dios ug sa iyang pagkamatarong, ug kining tanan ihatag ra niya kaninyo." Now, remember ang sumbingay sa magpupugas, ang mga problema niining kalibutana, pangwarta, mga trabaho, mao kini mahimong hinungdan sa mga mini nga magtotoo nga mutalikod gikan kang Kristo. Mas importante pa alang kanila ang kwarta kaysa kaluwasan sa ilang kalag. Ikaunom nga gihisgutan ni Pablo nga hagit sa atong pagtuo mao kining gitawag sa English og peril. Ang buot ipasabot niini, kaluha nga mga problema gumikan sa atong pagkakristohanon. Sa 2 Corinthians chapter 11 verse 26, gipaambit ni Pablo kanato ang peculiar or pinasahi nga problema or kabugaton gumikan sa atong pagkakristohanon. Ang giingon dinhi oh, "Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha, sa mga tulisan, sa mga isig ka Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, may mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, sa kadagatan ug sa dili matuod nga kaigsuonan." Mao kini ang mga kakuyaw, mga kaigsuonan, nga giatubang gayod sa tanang mga Kristohanon. Pero ang Dios wala nagkulang kanato. Providentially, iya gayod kitang ampingan, iya kitang protektahan ug iya gayod kitang ipreserbar, mga kaigsuonan. Ikapito nga hagit nga gihisgutan ni Pablo sa atong teksto mao kining espada. Mao kini ang kinatibuk-an gayud kaayo nga violence nga posible nato nga masinatian isip mga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang pinaka labaw or pinaka ultimate nga sacrifice sa paglutos, kining mamatay kita gumikan sa atong pagtuo. Ang tawag niini sa English, martyrdom. Well, kung itugot kini sa Ginoo nga mahitabo kanato, mahitabo gayud kini. Gumikan kay daghang mga Kristohanon sa mga nangagi nga nakasinati gayud sila og kamatayon gumikan sa ilang pagka magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini gihisgutan ni Pablo sa verse 36 o sa atong teksto. Ang giingon dinhi, "Alang sa inyong kaayuhan, ginapatay kami sa tibuok adlaw, giisip kami ingon nga mga karnero nga ihawunon." Ang buot ipasabot niini, mga kaigsunan, kung mahitabo gayud kini, Kung gitugot or gitakda sa Ginoo nga mahitabo kini kanato, mahitabo gayud kini gumikan kay Kristohanon kita. Daghan na kayong mga lugar diri sa kalibutan nga ang mga pastor, ang mga magwawali, gipapatay, gipunggutan og liog gumikan sa ilang pagkakristohanon. Daghan kayong mga lugar dito sa Africa nga kung ikaw Kristohanon, markado na ka sa katilingban nga bisag kinsa ang makakita kanimo, pwede nga dakpon ikaw og bilangguon or punggutan og liog, mga kaigsuonan. Niadtong panahon ni Julius Caesar dito sa Roman Empire, ang mga Kristohanon gipakaon sa mga leon. Unya ang mga dili Kristohanon, ang mga pagano nga mga Romano, grabe kaayo, palakpakan sila. Entertainment kadto sa ilang kapanahunan. Gihimo nilang kalingawan ang mga Christians nga gipakaon sa mga leon. Well, ang giingon ni Apostle Paul, mga kaigsuonan, lauman na kuno nato ang mga paglutos. Ug posible gayod nga grabe kaayo kini nga mga paglutos. Posible nga makasinati kita og mga paglatigo, mga bunal, mga sumbag, mga kulata gumikan sa atong pagkakristohanon. Pero bisan pa niini, mga kaigsuonan, ang mga Kristohanon magmadaugon gayod. On the one hand, giisip kita nga mga karniro nga ihawunon, nga ginadala na ngadto sa ihawan. Pero ang giingon sa verse 37, mga kaigsuonan, madaugon kuno kita. Mga labaw pa kita kaysa mga mananakop. So mura og baliktad, no? Tinuod gayod, misteryoso gayod kaayo ang kinabuhing Kristohanon. On the one hand, ginalutos kita, but on the other hand, ginapalig-on kita sa Ginoo aron kita mahimong magmadaugon. Ang giingon sa verse 37, ang giingon dinhi, "Dili, niining tanan labaw pa kita sa mga mananakop pinaagi kaniya nga nahigugma kanato." So mura og baliktad. Ang mga karnero dili ba yan na kahibalong manungag, dili na kahibalong nga musipa or makig-away. Ang mga katawhan sa Ginoo gitawag og mga karnero. And yet, ang giingon ni Pablo sa verse 37, labaw pa kuno kita sa mga mananakop. We are mighty warriors nga dili gayod mapildi gumikan kay ang Dios mao ang makigsangka kanato. Ug niini nga mga puwersa nga nakig-alkontra sa mga Kristohanon, ang giingon sa Romans chapter 8 verse 38 to 39, wala kunoy makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Ginoo. Mao kini ang focus sa atong pagpamalandong karong sunod semana, maluoy ang Ginoo. Unsaon man, mga kaigsuonan, nga magmadaugon gayud kita taliwala niining mga butanga, posible ba nga kung masinatian nato kining mga butanga, mapalayo kita sa Ginoo, mutalikod kita sa Ginoo, mawala ang atong kaluwasan? Kita mga huyang ug ang atong kaaway gamhanan, kusgan ang kalibutan, si Satanas. Nangita gayod og pamaagi, mura siya og leon nga gatuyok-tuyok ug nangita og tukbonon. Unsa may gahom nato batok kang Satanas? Unsaon man nga magmadaugon kita, mga kaigsuonan? Well, mao kini ang tubagon sa ikaduha nato nga punto. Ang gugma sa Dios mao ang magtipig kanato nga dili kita mutalikod sa Ginoo taliwala sa mga kasakit ug mga paglutos niining kalibutana. Who shall separate us? Kinsa ang makapahimulag kanato? I am talking about Christians alone. Kay ang mga Kristohanon ra man gyud ang gihisgutan ni Pablo niini nga teksto. Dili kini applicable sa mga dili Kristohanon. Applicable lamang kini sa mga giluwas sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya. Kinsa ang makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios? Ang kamatayon ba? Ang mga kalisod ba? Ang tubag, wala. Wala gayod. So, pinaagi lamang gayod kang Kristo nga nahigugma kanato nga makabaton kita sa kadaugan, mga kaigsuonan. Ang Ginoo, ang atong manluluwas, ang atong bugto nga Dios nga si Hesus Kristo, namatay alang kanato bisan pa niadtong mga huyang pa kita, bisan pa niadtong mga kaaway pa niya kita, bisan pa niadtong wala pa kitay paglaom, namatay si Kristo alang kanato. Karon kung gibuhat niya kini alang kanato niadtong mga kaaway pa kita niya, Labi na gayud karon nga dili na kita niya mga kaaway, nga mga giisip na kita niya nga mga katawhan, nga mga anak. Kung nahinumduman ninyo ang atong pamalandong ni atong miaging semana, atong nakatunan nga si Kristo hangtod karon nangaliupo alang kanato, ug ang pagpangaliupo ni Kristo alang kanato paminawon gayod sa iyang Amahan, tubagon gayod sa iyang Amahan. So, unsa man ang gugma ni Kristo alang kanato, ang gugma ni Kristo alang kanato gamhanan gayod kaayo, madaugon gayod kaayo, sacrificial. Gi-sacrifice ni Kristo ang iyang kinabuhi tungod ug alang kanato nga mga pinili niyang mga katawhan, ug iyang giula ang iyang dugo alang kanato aron iya kitang pagahinluan, aron mahimo kitang susama kaniya nga walay buling, nga walay hugaw, nga walay mantsa. In other words, hingpit, absolute perfection ang tumong ni Kristo alang kanato. Ug mahitabo gayud kini sa pagbalik sa Ginoo, sa pagatubang nato kaniya, ug wala gayoy makababag sa tumong ug katuyuan sa Ginoo alang sa iyang mga piniling katawhan. So, human nga gihisgutan ni Pablo ang tanang mga hagit, ang tanang mga challenges, ang tanang mga babag, ang conclusion ni Apostle Paul, mga kaigsunan, alang sa tanang mga katawhan sa Dios, we are more than conquerors. Labaw pa kita kaysa mananakop. Ang Kristohanon dili lang kay magmadaugon batok sa mga paglutos ug pagsulay, labaw pa siya kaysa mananakop. Apil na ang kamatayon, mga kaigsunan, pildido na ang kamatayon. Ang kamatayon walay gahom aron makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Labaw pa gayud kita kaysa mga mananakop. Sa unsang paagi? Una, kining mga butanga, kung moabot kini sa atong kinabuhi, mag-aghat hinuon kanato nga muyango pa gayud kita sa Dios. Baliktad ang mga Christians. Kung makasinati og mga kalisod, musamot gayud hinuon ang pagsalig nila sa Dios. Musamot hinuon sila og sangpit sa Ginoo. Mao kana ang tinuod nga mga Kristohanon. Pero ang mga mini nga Kristohanon, inig-abot sa problema, mutalikod dayon gikan sa Dios. Ila dayon nga talikdan ang Ginoo. Ikaduha, kung moabot kanato ang mga paglutos ug mga kalisod sa kinabuhi, mapugos kita og tan-aw sa himaya sa Ginoo. Mapugos kita og tutok sa gahom sa Ginoo. The moment nga atong tutukan ang dakong gahom sa Ginoo, ang atong problema mura og mugamay kaayo sa nga tanan. Tinuod gayod, we are more than conquerors. Ikatulo, mga kaigsunan, ang mga paglutos, ang mga kalisod ug mga pagsulay nagpahinumdom kanato sa kinatibuk-an sa atong relasyon ngadto kaniya, nga kita iyang mga katawhan ug dili gayod niya kita pasagdahan. Ikaupat, kung atong antuson kining mga butanga, iya kitang lig-unon, mga kaigsunan. Iya kitang tabangan, dili gayod niya kita pasagdahan. Ang giingon sa salmista, kung atong basahon ang Psalm chapter 119, nagpasalamat pagani ang salmista nga siya nakasinati og kalisod. Because of his experience nga nakasinati siya og kalisod, misamot hinuon nga nasinatian niya ang gugma ug pag-atiman sa Ginoo. It is really a universal testimony sa tanan nga mga katawhan sa Dios. Nagahatag siya kanatog espesyal pinasahi nga kusog aron atong sagubangon ang mga problema niining kalibutana. Bisan pa sa kamatayon, inig-atubang na nato sa kamatayon, pinasahi nga kalig-on ang igahatag sa Ginoo kanato sa atong pagtabok ngadto sa kamatayon. Sa laktod nga pagkaistorya, mga kaigsunan, tinuod gayod ang giingon ni Pablo sa Romans 8:28 nga all things work together for good. Or sa Romans 5:3 nga kita nagmaya, nakabaton gihapon kita og kalipay taliwala sa atong mga tribulations. Sa 2 Corinthians chapter 1 verse 5, samtang nagkadugang ang atong mga pag-antos, nagkadugang usab ang paghupay nga gihatag sa Dios kanato. Ingon ini kamatinud-anon gayud kaayo ang atong buhi nga Dios, mga kaigsunan. Sa atong pag-antos niini nga mga kalisod, atong makat-unan ang leksyon nga ang Dios dili gayud niya kita pasagdahan. Mao kini gipasabot ni Pablo sa 2 Corinthians chapter 4 verse 17 hangtod sa 18. Ang gingon dinhi, "Ug kining gamay ug lumalabay nga kalisdanan nga atong giantos naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan, kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita, kay ang mga butang nga makita dili mulungtad ug dugay, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan." So you see, taliwala sa dagko kayong pag-antos ni Apostle Paul, ang iyang paglarawan sa iyang pag-antos, gamay lamang ug lumalabay nga mga kalisdanan. You see, gumikan kay aduna kitay paglaom diha sa Ginoo ug masinatian gayud nato ang gahom sa Ginoo, ang iyang gugma, ang iyang pagsapupo kanato in the midst of these trials and persecutions. Si Thomas Browning, giluto siya niadtong si King Charles, ang nangatungdanan nga hari didto sa England. Pero ang testimony ni Thomas Browning, mingon siya, "The cup of affliction for the gospel, the deeper, the sweeter." Ang kupa kuno sa mga pag-antos tungod ug alang sa ebanghelyo, mas lalom, mas tamis pa kuno. Meaning, it's perfectly right. We are indeed more than conquerors. Apan sa mga higala nato nga wala pa diha kang Kristo, ayaw mo pag-imagine nga nindot ang inyong kinabuhi niining kalibutana, pareho ra biya ta nga nakasinati og mga kalisod, Kristohanon man or dili Kristohanon, pareho ra gayud ang atong mga kasinatian niining kalibutana. Now, unsa man ang kalainan? Ang kalainan is that ang mga Kristohanon adunay paglaom. Ang mga Kristohanon makasinati gayud sa pagkamatinud-anon sa Dios. Ug ang mga Kristohanon adunay paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Apan ang mga dili Kristohanon, yes, makasinati usab og dagko kay mga problema niining kalibutana. Walay exempted, gikaluhaan na kita sa mga suliran. Matud pa ni Doktora Abogada Lourdes Libre Rosaruso, mga kaigsunan. Gikaluhaan na kita sa mga suliran. Apan labaw pa gayud kaayo nga suliran ang imong masinatian, higala, nga inigtapos sa imong kinabuhi niining kalibutana, magantos ang imong kalag didto sa impyerno. Dako gayud kaayo kana nga suliran. Apan adunay paglaom nga makaikyas ikaw gikan sa tunglo nga umaabot. Unsa man ang paglaom? Kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug Manluluwas. Kung musalig lamang ikaw sa iyang dugo ug pagkamatarong, ang iyang dugo igo na sa pagpapas sa tanan nimong sala ug ang iyang pagkamatarong igo na nga igasulob kanimo. Kung musalig ikaw kang Kristo lamang alang sa imong kaluwasan, ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. In the bulb there is a flower, in the seed an apple tree, in cocoons a hidden promise, butterflies will soon be free. In the cold and snow of winter, there's a spring that waits to be unrevealed until its season, something God alone can see. There's a song in every silence, seeking word and melody. There's a dawn in every darkness, bringing hope to you and me. From the past will come the future, what it holds a mystery, unrevealed until its season, something God alone can see. In In our end is our beginning, in our time, infinity. In our doubt, there is believing. In our life, eternity. In our death, our resurrection. At the last of victory. Unrevealed until its season, something God alone can see. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935-744-3030.